Hello! Mayong gabi, Mindanao. Mayong gabi, Visayas. Mayong gabi, Luzon. Mayong gabi, Stibu, Kalibutan. O, mayong gabi, Usaw. Sa itong mayigsoon, diya sa Buhol, Kamigin Island, Bukidno, Misami, -misa Sorrental. -misa o, sa itong sidad, sa Cagayan de City. Mayong gabi. O, mayong gabi, Usaw. Diya dapit sa... No? Tanang dapit diya sa... Davao City. Okay, let us pray. Father God, we come to your presence in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth with the power of the Holy Spirit. Lord, salamat kainin kagabi on. Hidangat kaminga super, super healthy among lawas. Super, super victorious among kinabu. Super, super blessed. Tungutke kanunai kanega mandukan among at tuskaraogan. Holy Spirit, I acknowledge your presence this evening. We welcome you, Holy Spirit. Lord, you are the best teacher, comforter, guider, sa mong kinabuhi. Salamat, Holy Spirit, ngayon na po, mga mga from the north, south, west, east, imabrihan ang ilang spiritual eyes, imong dihugan, ilang idulungog. Salamat, Holy Spirit, that you will guide them to open their tele radio radio ronda xq og sa facebook sa youtube father salamat sa ninting imong gimpal sa si mga lagad arong pagbungkag sa mga yugo mga problema mga sakit kagubot kaguliang, kamatay nga gisabot ni sa tanas sa kahinginan satan demons evil spirit witchcraft I will destroy your plan right now in the name of Jesus. In the name of Jesus. Dili ka mo ka kadaot sa mga katawahan sa Diyos, especially sa mga membro sa Word of God, Spirit and Life. O Lord, salamat! Nga mga wagtang ng mga corrupt ng mga leaders, Lord, salamat mga ng wagtang ng mga against the government, anti-government, mga wagtang, mga dakpan, mga wagtang, mga wagtang ng mga drug lord, drug pusher, user, kini mga espiritu, mga bakakon, mga murder, mga wagtang sa mga nasod, Salamat, Father, sa anointing. Matagpuro mo sa kong body as well life. In Jesus' name. Amen. Okay, salamat kay Jesus sa tanan na mga listener. Labi na salamat sa sa mga Jesus ng mga energetic na nagtabang sa pag uh, kalot sa CR. No? Salamat. Humanat nga li. nya. salamat usap ko sa itong mga Jesus na good magkabulingit. Pagtulod sa kuan tungod kay nga lubong ang mga sakayanamo dito apan salamat sa malunda sa Dios Tabag Birah. Nya tabang pud ang mga anak sa Dios nga ura intaon nga bulingit ang dagway. No, salamat kayo sa inyo. Salamat sa tanato mga igsoon nga mga energetic no. Mga kugihan kayo ang mga anak sa Dios sa mga miyembro sa World God Spirit and Life sa mag-usa salamat kay igsoon no. Okay. So padayon ta pagpamalandong sa pulong sa Dios tungod kay ang pulong sa Dios mao gani sa mga tiil para tong kinabuhi hayhay super hayhay super blessed, super victorious. Why nga makaingon ta tungod kay nahibalo ta sa kamaturan. Pero wa kagabalog wa kagabasok bai ba, ka magduon. Agoy nako. No kun imong susihon ang tipo kalibutan tanang tao masakiton tanang tao gapalit tambal kay wala makasabot kay giilad sa iyo. Mo muni buhat sa tong kaway to deceive us. That's why Jesus said, take here what you hear. Kinahanglan mabanyang tayon ta sa atong madungog, kinahanglan ang atong madungog pulong sa Dios diri pulong sa Yawa, no? Wag nang salita ng jablo kasi ang jablo ay sinungaling. Wala ka ang katotohanan. Wala ka ang katotohanan. Okay! So, nga itong topic ka ron, mag ng the faith walk, ang paglakaw sa pagtuo no? Kaya yung sa Hebrews, Habakkuk chapter 2 verse 4, tagna na din Habakkuk. Behold, the proud, his soul is not upright in him, but the just shall live by his faith. Ani karon ang iyang kalag nagapaburot kini dili matarong diha kaniya apan ang matarong mabuhi tungod sa iyang pagtuo so nagkinabuhi kita sa pagtuo Muning taong matarong verse sa Roman chapter 1 verse 17. Ingon diha. For it for in it the righteousness of God is revealed from faith to faith as it is written the just shall live by faith. Mo hmm. gyapon. Matud pa sa Bisaya. Kay kaniya gibadayag ang pagkamatarong sa Diyos gikan sa pagtuo ngadto sa pagtuo sa inesulat apan ang matarong mabuhi tungod sa pagtuo. So, pagtuo rin yung tinig soon. Uh, Ato ning tunan pag ayaw nga man nga i-required na sa Diyos nga ang tao matarong nagkinabuhi sa pagtuo, o naglakat sa pagtuo. O matod pa sa Galatia chapter 3 verse 11. Galatia chapter 3 verse 7. Tanawa pag ayaw. Galatia chapter 3 verse 11. 11, 11. Suri kayo but that no one is justified by the law in the sight of God is evident. For the just shall live by faith. No? Mga magiging sa Bible. Karoon nga tungod sa kasuguan, walay bisan kinsa nga pagamatarungon sa tubangan sa Diyos. Ma mahayag man kaya ang matarong mabuhi sa pagto. So, mga gini atong sa higsoon. kay kung makuha na to ni nga, pagtulunan ay ay mga itong kinabuhi ito problema huwag sakit much money pa ta kay huwag man ito sakit huwag man ito huwag man ito gasto sila ato lang kaon na diyan di man na kay siyempre mabusog na ta di naman tagahan kaon, right ang mga anak sa yawa kay pag humagkabusog magpahilis man sa mga elimnon nga makapatay no okay manig so The fact that there are two kinds of knowledge is one of the basic truths underlying the faith walk. Ang kamaturuan, nga adunay duha kamatang sa balo mao ang usaka, sukuranan nga, sukuranan sa mga kamaturuan nga, naga pahipi sa paglakaw, sa pagtuo. Many times, The faith walk has seemed difficult. Tinawag niya na Daghang mga higayon nga ang paglakat sa pagtuingon nga lisod. Lisod, magigod kayo. Gusto magigod kayo. na magigod kayo. To cease to believe, right? Muna ang mga tao. Hindi man ako ipamagi sa Diyos. Kung namatarong ka sa Diyos, you are righteous in the sight of God. Ang gusto sa Diyos nga ang tao matarong na kinabuhit sa pagtuon, naglakat sa pagtuon no kay ang Dios pagtuuman no mo ni pamalandungan pagaytsun so, kay daghan mga leaders wa kakuha kami rin nakakuha sa world guys with life super hayay victorious wala sakit much money no so sa second dia tinuod na no mo nga uh, kun di ta magtuon di ta kabalo We have wondered why God has faith as the requirement for all that we receive. Natingala kita kung nga dibutang sa Dios ang pagtuo ing kinahanglanon sa tanan natong natong nadawat. No? It has many times seems unnatural. Kini sa daghang mga higayon ingon nga dili natural. It has made blessings and attainable. No kini nahimu sa mga panalangin na dili makabut. It seems to put them just beyond our reach. No, murag giputang kini ang ngadili nato maabut. When we understand clearly the fact that there are two kinds of knowledge and learn to distinguish between the two. the faith walk becomes the natural walk for us. No? Kung tinaw na itong masabtan, ang kamatawuran nga adunay duha kamatang sa kahibalo o makakaton sa pag tali sa duha ang paglakat sa pagtun mahimong natural nga paglakat. Paglakaw alang ka na ito. Tinuna. Kung naana, na, bansi na ka. Naka. Pero first time pa ni igsuon maglisod ka kaya gusto mong ginud to sis to believe. Maglisod man ka pag sultingan ayo ka nga imo man nakita imong nabati. Mo na nga wa ta kasabot. Mo bitaw nga ang prinsipyo sa Dios na just sa Libay. Faith. faith. You cannot place God without faith. So igsuon. Kinahanglan na masabtan nato ni pagayo kay kung di ta kasabot. No? wagit, No wa no? Muna kayong diha. It has many times seemed unnatural. No? Kini daghan mga higayon ng ingon nga dili natural. It has made blessing and attainable. Kini nahimo ng mga panalang nga dili makat makakabut. It seems to put them just beyond our reach. gibutan, kini nga dili nato mabut. When we understand, no, no, tayo, human tayo, we understand sa klase ng pagtuo. Managing hindi ha. This can be explained by our referring to the eighth chapter of Romans. Mahimok kining ipat, ipatin o pinagi sa atong paghisgot sa ikawalong kapitulo sa Roma. Kining chapter 8. No, the first eight Verse of this chapter are hard to understand except in this light. Ang unang walok ka mga versiculo, nini nga, capitulo lisud sabton gawas, nini nga kahayag. We have we have here the contesting of two walks: the walk by flesh or senses, and the walk in the spirit. No, ani adin hi ang. kalainan sa duha ka paglakaw ang paglakaw pinaagi sunod mga pagbati no o ang paglakaw sa espiritu mo ni importante makasabot ta ah. kay ambot ni uban wa magyu kasabot hindi kita kasabot suon atong kinabuhi wa gilami no why as in why bitchin wa gyud mo uba, nang uban ang uban gani mga tawo naghikog nang uban aning ka Naghiko kayo ay makaon ang uban, wag yun. Walay joy, walay peace because wag yun masabdan. So kanindot kay abin ni ikso ang pulong sa Diyos, labaw ka, bililhon kay sa ka, bulawan. E eh, kung masabdan mo ang pamagin sa Diyos, ang atong kinabuhi, hayahay, walay problema, walay sige tagang pagkatag, kwarta. What? Sa so, yung chapter 8, verse 9, Ha? Ingo diha, wala na mo But you are not in the flesh, but in the spirit. If indeed the spirit of God dwells in you. Now, if anyone does not harm the spirit of Christ, he is not his. Dili kaya ni Kristo. Wala na kasunod. Ano so sa may buti pa sa buta ni? Nga naman ta sunod. Nga bito sa una, dibatihan ko sa mga pastor, pastor Kaslam. Ingon ni mo kasi unod nga kusi unta ka nganu mo batik magag sakit. Ah, wais kining yawa ba? Mga pastor ganay akong dibati. So medyo na medyo di ko kay katubag. Uh, guys, adiha na sabtan ako di na sila katingog. Naglisod sila sabot because they they, they educated their mind. Uh, educate their mind, not their spirit. The real you, the the real man. Muni usa ka butang nga wala na to makuha mo nang gitawag ko the walk walk by faith walking in faith no mo na igsun nga sabto na to pagayo so ang buti pa nganong mingon nga wala na masunod. why Paul say that we are not in the flesh if the spirit of Christ dwell in you ha huh? the spirit of God dwell in you why tungod kay naghari na nimo ang imong spirit not your flesh uh, Kina sabto na to ni kay mabito kanunay na ko ning explain sa kinabuhi ni Adan si Adan sa so wala pa makasula ang nagroll nila ang five senses o oh, ang ilang ang ilang spirit apan sa diha nakasala nawala na mihunong na sila sa paglakat sa pagtuo sis in working in faith in miracle war mo naglakat na sila sa ilang five senses. Okay, mo na kayong diha. But you are not in the flesh, but in the spirit. Wala na mo sa unod. Kung galing ang espiritu, wala na mo sa unod. No, yung diha. Apan wala na kam wala diha. Apan kamo mo wala diha sa unod. Kung dilit sa espiritu, kun, matuod nga ang espiritu sa Diyos, nagapuyo diha kaninyo apan kun adunay tao nga wala magbaton sa espiritu ni Kristo kini siya dili iha mo ni ang realidad, dad iksang ginan masabtan gyud ato pagayo no kay nganong mingon si Pablo wala na tungod kay wala na to pahari ang atong flesh ang naghari kanato spirit the real you no but that's why we need to renew our mind nga atong mind magmasinugtanon ng nga to kang Kristo sa iyang pulong wa si Kristo ang pulong o sara mo na gingon diha the nine verse rebels to us that the term flesh is applied to the man who has not been born again ang ikasiyam nga bersikulo nagapahayag ka na to nga ang term termo, termino nga unod gidapat ngadto sa tao nga wala ma wala pa matao pag usap no for he writes but you are not in the flesh flesh means physical but in the spirit if so be the spirit of god dwells in you for if any man has not the spirit of christ is none of his kay siya nagasulat apan kamo wala dia sunod or physical kung dili, sa espiritu kung kung maong nga ang espiritu sa Dios nagpuyo diha kaninyo kay kung adunay tawo nga wala wala espiritu ni Kristus siya dili iya tanawa for a long time we could not understand the spirit using the term flesh sulod sa dugay ng panahon wala kita makasabot sa gigamit sa Espiritu sa term, termino nga no, unod. No, no. But now, in the light of the two kinds of knowledge, we can understand it. No? Ato na masabtan. Apan karon sa kahayag, sa duha, kamatang, sa kaibalo, ako o kita makasabot ni ini. Muna, Iksun, makasabot na ta. Kung ugaling ang Espiritu sa Diyos, nagpuyo ni mo. No? Kaya kung kinibita nga magtuon, ta, kung di kita kasabot, Bisan ang doktor, di magud namo tuwa ang doktor, kaya naagod sila sa five senses. Ang doktor, di mo tuwa nga doon angel, di mo tuwa nga ang yawa. Kaya di magandang na makita sa doktor, kaya ng science, science cannot prove, tungod kay science based upon the five senses. O nag-educate nila ang ilang five senses, ilang i-refine ang ilang five senses. Mana, kung di tayo makasabutan, ikso, ginada itong kinaboy. No, kung kabalot, ha? So, kaya haya. Oy. Muna, ang tao nga mataro, nagkinabay sa pagtuo, mutuo lang ta. Di ba, hayahay? So, kung mutuo ta, hayahay. No? Kaya iguro ko ta, the requirement of our Father, just only believe. That's why Jesus said, only believe. Ingon si Jesus sa babaeng talinugo, babae na ayo katungod sa imong pagtuo. Si. Pagtu, si Jesus, ingon sa mga buta, do you believe that I am able to do this? Ingon ang mga buta, nga doa, Yes Lord. Jesus said, according to your faith, it will be done unto you. So, nagdipindi na sa itong pagtuo. Kung nagtuo ta sa punong sila, sayahe ka itong Pero kung nagtuo ka sa imong nakita, you are defeated. You are against God. Kaaway ka sa Diyos. Kaya ka motuo sa imong, di ka motuo sa, sa pulong sa Diyos. Muna, naging na makasabot ah. Muna, ganyan The man who has not been born again lives purely in the realm of the physical senses ang taong wala pa na tao pag-usap, nagpuyo sa lunsay, sa natal, sa pisikal na pagbati. Na nabagya po. Uy, na ko kay akong nabati, pastor. Uy, na ko kay nawala ako nakita. That is not fake. Niya kumabalik. Uy, pastor, na ako man, ibalik man. No? Mabita ang iskwila mo eh. Aron magkaadubo mo ni satanas. Aron ang imong kinabuhi magmausuwagon. No? Skwela mo yung I challenge you. Karong September 3. Magsugod karong Sabado 3. No? Kinahanlan magtuon ta. Kay kung mahibawa na to ang kapabuton sa Dios super high high. Na nag-reveal na sa Dios ang iyang pagtu ang iyang will. Just read the Bible. Just study the Word of God. The Holy Spirit will enlighten your spiritual eyes. So, no, makita ni mo ang na nga hayahay kahit ito. No, iya para Nandiyan na sa Bible. No? Muna, kung di ka mabun again, ang buti pa so sa mabun again, ang imong espiritu ba na recreated, na kaambit sa kiniya sa Diyos? Apan kung wala na mabul na gandi ka kasabot sa gisulti sa Bible mo, yung nga binuang mo ng isulti, ngadi di mo pala itong tambal. Saan mo ngadi pagtulunan, na mo pala itong tambal. Oo. Oh. Nga naman, lungod ka eh, huwag ka Muna, sige ka pala tambal. I mean if the doctor is honest he will tell you the truth that medicine cannot cure you what is the what is the work the medicine is to kill the virus that inside your body but remember nga maapil ang imong mga cells pagkamatay sa medicine Munang mo nang muwors ang imong sakit check to you ang bible no did naman kinahanglan but ang medicine anti ang atong lawas because we have we have the holy spirit tapo you nato ogna apayud ang anti-virus no kining gitawag og mutas imong lawas mga na mga sila nga makigaway nga dili ka maunsa mo na so kaya sa tong kita boy eh. ali sakit wala problema much money ning wala na magdaka mag mag ka kwarta tungod kay na balukas ka maturan pag wa ka maturan wa ka mas maturan mo na imong kinabuhi ingon nana. okay so We took this this up, no? We we took this up more fully in the last lesson. Ato ni kita kini last lesson ato na tuntun ani pagayo, no? Nga gitun an nato kini nga mas hingpit sa aging leksyon. We saw that every contact the man has with the world as through the central nervous system. Hmm. Na nato, na to nga ang matag kontak sa tao sa kalibutan mina pinaagi man sa central nerve si, central nga sistema sa nervo, nervo system no mao na man lives in physical ang tao nagpuyo diha sa physical by sense evidence no pinaagi sa ebidensya sa pagbatik aning five senses He cultivates the arts that please the senses. Iyang gimug, giugmad ang mga arti nga makapahimuot sa mga igbabati or five senses. Because man lives in the physical realm, no, civilization will not raise him above that level. Tungod kay ang tao nagpuyo sa usa ka physical nga dapit o gingharian ang civilization dili mo pa taas kaniya o labaw sa labaw sa kana level every rise in civilization has been accompanied by the decline in morals ang matag pataas sa civilization civilization giugmad or giubanan sa pagkunhod sa moralidad. This, however, is not the natural or normal realm for man. Kinibisan pa dili natural o normal nga dapit alang sa tao. We remember that man was created in God's image in spirit being. No, atong mahinumduman nga ang tao gilalang gila sa larawan sa Diyos o sama sa dagway sa Diyos o sa ka espiritu lena lang no o sa ka espiritu nga lena lang o lena lang ah. no he, he, was created to walk with God who who is a spirit siya gilalang aron sa paglakaw uban sa Dios kinsa o sa ka espiritu mo kita o sa ka espiritu man belongs to God's reign, the the reign of omnipotence ang tao iya sa dapit sa Dios nga dapit sa mag makagagahom it is the faith frame mo na ni igsuon kini mao ang gingharian sa pagtuo dapit sa pagtuo sukundo so, na tay pagtuo mahimo na to ang tanan because jesus said all things are possible to him that believe no it is the reign Of the one who called call it the things that are not as do the word. No. No. In that realm, words hold the strength power, for they are filled with the omnipotence. No, kinimao ang dapit sa Osaka. Osaka nga kinsa, nagtawag sa mga butang. nga dili ingon nga sila mao no mo ingon diha ba nga asa mabasa nga nagatawag sa butang nga wala diha apan nga ana ah. call it the things so, muni ang no? so mo ang pagtuo no sa diha mo tuo ta sanang ka surti so, ani mong bukid mobalhin nato sa lagat agoy sa so, mga bukid mga sakit nga problema surti so, ani mo right Hello. Nung naging on, when man died spiritually, he become alienated from God. Sa so, diha nga ang tao namatay sa si spiritual, siya na himulag sa Diyos. Muna. Sa so, diha na kasala siya, dan dito dahil nagsugod. Nihuno na ang tao paglakat sa pagtuo. No? Kaya nga naman, The nature of Satan imparted to the human race ang yawa ay pagtuo, ang yawa to si to believe. kita, nakaambit sa kinasyawa. Muna ni Hunong ang tao paglakat sa Espiritu. Noong muna naging na, when, when man died spiritually, he became alienated from God. Sa nga ang tao na matay sa si Espiritu siya ni nahimulag sa Diyos. He chased to live in the Spirit. Siya mihunong na dia sa pagkinabuhit diha sa Espiritu. Ho nang sadya sa sara na si Adanog, si iba. Wala na. Mo ilang kinabuhi kalapait problema. Aban kita nga gi-restore ni na ni Kristo pinagi sa kamatayon sa krus. Iya nang restore Munang nga kita nakaambitas kinya sa Dios, nakaambitas yang kahum. That's why in ang Colossians 2:10, we are complete in him. Kaya no nung sa ona, sa Bible school. Complete, complete, I am complete in Jesus. Oh, complete! Totoh, hingpit tadiyak ang Kristo siyam punoan ang sanga. Munang nindut kay to in kalibutan mahimo nato ang ni Kristo. Tungod kay ang Espiritu kang Kristo di siya ng nagpayuk kanato. Oga ang galan Tanang binuat sa langit sa Utah mulyuk buong sa Ilalom sa tanang butang mo yumitar tungod kay gamhanan ng alang ni Jesus pag kaninduta sa itong kinabuhi. Oy. Super hayahay! Wala pag sakit. Namutog doon lang yung sakit kung makasala ta. Kaya kita gaal ni magluna ang yawa. That's why ayaw yung taga ay ang yawa. Amen. Wala na yung gahom si satanas batok na ito. Munang ang tao sa diyan nakasala, He says to live in the spirit. Siya yeah, mihunong na sa pagkinabuhi niya sa espiritu. He became estranged from God's ability na himulag siya sa katakus sa Dios. Sa diha na kasala. Wala na eh. Powerless na si Adan o si Iba. Iyang educate ang iyang five senses. Manin hitabo karato karong panahon na science. Science educate their mind. They did not educate the real mind, the spirit. Tungod kay... Sa ang nadawat nato sa Kristo, nga atong Espiritu na kuwikin na buhi. So we need to feed our spirit. That's why Jesus said, Man shall not live by bread alone. Jesus is talking our spirit, not a physical body, not your your soul, your mind. Your spirit is the real you. That's why we need to feed it. We need to renew our mind that we will put the mind of Christ. Muna nga kung nasulub na itong na ni Kristo, super hayahay. Super blessed, super victorious ang atong kinabuhi. Muna, muna yung diha. He then began to walk in the flesh, the realm of the physical. Dayon nagsugod siya sa paglakaw diha sa unod ang dapit sa pisikal o gingharian sa pisikal. Mga naigsoon, diha din nagsugod so ang Adan, si Adan. Wa na gahom. No? Tungod sa sala. Mga no, na'y sabi, may tabu, sabi na sa itong kinaboy, kumuubik sa yawa, may mong ulipunta ni satanas. No, kailangan naman baluta. Aron dilita himuon nga sulugoon ni satanas. Amen. Muna, We have reference to this walk in the eighth chapter of Romans. Kita adunay paghisgut nini nga bahin sa ikawalong kapitulo sa Roma. He had fallen from the realm of, of omnipotence to the realm of human ability. In hulog Gikans, sa dapit sa makagahu mong sa dapit sa tawhanong abilidad. Word their power. Ang mga pulong na wadan sa iyang wad wadan na. He was dependent upon his own ability, which was really the ability of his physical body, dependent upon its strength in his struggle for existence and his combat with the forces of nature nagsalig siya sa iyang kaugalingon nga abilidad nga mao gayud ang abilidad sa iyang pisikal nga lawas nagsalig sa kusog ni ini sa iyang pagigbisog alang sa paglan paglungtad og sa iyang pag pagigbugno sa mga puwersa sa kinayahan. mo na ang tawa nag iya lang kusog iyang kaugalingon apan karon lahi na nagpuyo na tayo si Jesus. His strength is our strength. His ability is our ability. Mo no ano? Nang indot nagyugay tong kinabuhi. Ay nakabalot ah indot na. All that he should he should know about the world in which he lives, we are uh, was dependent upon his five Sis, mo na ang taos si dependent Naglimak nagdependent mahalok nagirong. Nakikita ang irog ang ngisi dah hadlog din. Nakikita ang hadlog, sabi ni mo. Dito nagsugod nga ang mga mananap mong sukol ng tao. Pero sa so wala pa makasala siya, Adan, ang mga mananap mong sumita sa tao. mahaluk ang mananap sa tao. Tungod kay na kanya ang dominion to rule apang tungod sa sala na wala na ang mga mananap mong sukol na sa tao kaya wala na ang tao. Wala na may dominion. No, mo Muna. Kira makasabot ah. Apan giristo ni Jesus dit, dito sa krus pinagi sang kamatayon. Iya nang giristo ang tanan. Muna makasukol na ta sa yawa. Mahimo na si Satanas atong ulipon. We are the master of Satan. Amen. Muna igsuon. Muna nga ang tao nagdependent na. No kina makabalot ah. Muna nga ang tao nag was dependent upon his five senses. No? ang tanan nga kinahanglan niyang mahibawan bahin sa kalibutan nga iyang gipuyan nagdipindi sa iyang lima ka or five senses mo ang resulta no we can see by this that working in the flesh or senses expressing the work of spiritual dead man ato At makita pinaagi nini nga ang paglakaw diha sa unod o mga igbabati o senses nagpahayag sa paglakaw sa patay sa espiritual nga tao. O no, muna yung sa Bible, ang babaeng magpatuyang pag, sa pagpakasalabisan, buhi pa sa lawas patay na. No? So kung nabuhi ang atong espiritu, we need to feed our spirit daily. Every morning, every afternoon, no? Noon. Just meditate upon the word of God no kay mo ra gyud ni nga atong nga maggamit ato pagigaway ni Satanas Satan eternally defeated for okay but we who have been born again have come back into a rightful realm the normal realm no pan kitang mga mga natao pag-usab ni balik sa atong angayan o angay nga dapit. Ang normal nga dapit. O, marag baliwala na to maglakat sa pagto, di na ito matuwa sa itong nakita. O na, na. That's why we need to bansay-bansay, mm, exercise, no? bansay-bansay na ito itong kaugalingon sa pagbuhat, unsay sa gisulti sa pulong sa ginoo. No? By being made alive spiritually through the impartition of God's life to our spirit, we can walk again in His reign. Pinagi sa pagkahimong buhi sa ispituhanon, pinaagi sa paghatag sa kinabuhi sa Dios Sa atong ispirito, kita magalakaw pag-usap sa iyang gingharian o diha sa iyang dapit. It is the reign of the spirit, the reign of omnipotence. mo ang gingharian o dapit sa ispirito ang dapit sa makagahom. For man's spirit is one with him and the realm of faith where words filled with omnipotence call the things that are not as though they were and they become tanawa. Kaya ang espiritu sa tao sa ha? Kaya ang espiritu sa tao usak, ka, o, uban kaniya. O ang gingharian ang o ang dapit sa hugot nga paktu diin ang mga pulong nga puno sa makakagahom nagtawag sa mga butang nga dili ingon nga sila kaniato og sila nahimo no so tawgon nimo ang mga butang moabot hallelujah these are the two works that we have contested in the eighth chapter of romans mao kini ang duha ka laka... la, la kining duha ka lakaw sa atong gipalahi sa ikawalong ikapitulo sa ikap ikawalong kapitulo sa Roma. Let us notice the comparison atong tanawon ang pagtandi. No, Romans 8:5 unsay gyud diha? For those who live according to the flesh, their minds on the things of the flesh. But those who live according to the Spirit, the things of the Spirit. So di, ato makita. Kining nagukatunga, uh, nagsunod sa unod. No, oh, katuw makita ba mga baty, maningpaimpinsiis, magatagad sa mga butang unod sa unod. Apan ang mga mag, magasunod sa Espiritu sa mga butang Espirituhanon mo, oh, imong sunduro no? si, si sa gisulti sa pulong serius. imong buhaton pag ang pulong sa Diyos, you can see this mountain uh, gaya gaya kay pag ganindo ta ang pulong as anything in man man I will do it ha imong sis ang ka na, ko maghimo sa mas akong himo di ba nindot kay ang pulong sa Diyos, di good mo sipet kun ikaw yang pulong apan ko magduha-duha ka wa ginada imong kinabuhi ilam balam ba ka sayaw hantud nga ihulog kanita ning ngadto sa kamatayon Hello? mo man ang reality no ako sa nimbasaw na ako mga energetic na gatan aus tong Facebook live Jenny Kapaning Ricky Lagman Norma Pabilyaran Jenny Permendez RJ Buol Boots Pabilona Irel Egonia Lilia Opimo Opimo Pahonang Mickey Angelica no o kang mia pabagisando o kang miki Angelica mayong gabi no mayong gabi usab ni sa ato mga igsuon Los Juli Anabel Babalan Losito valiente super Amin pastor okay Junet Galagnara mayong gabi Los Juli Junet o kang Banji Dumpor Anami no Junji Gonzales, Julius Hapus Galdo dia sekamigin katarman. Oh. Okay, selamat Kim Ramon Buguh. No, mengkabigan ni dia Brad Ramon. Au oh, Ramon Buguh. de Ramon Kim Raymond. Niza Jai Ray James Bibing Sulamin Happy Victorious Amin Jan Yara Okang oh, Krisa Mia Kinya. Okay, Vanessa, mayong gabi. O kang Altia Magspaka Anas. Ima Ramos, mayong gabi. Jennifer Mendes Tudlayan. Merlin Naiga Salabi. O kang Imelda Jolitan. Florencio lansadiras Lili Libana Valiente o kang Angelita Jobrera Balani Andy Batik Happy Sabat Oi Sabat ni Okay Miki Angelika Okay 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 Selamat No Selamat satu mengiksun Jacqueline Rugay, Mayong Gabi No Pani Selabi Okay Selamat Oh, mana ni? o kang Richie Anthony Ramos Calago Florencio mana okay Abilo Padulan Christian okay Boots Pabiluna mayung gabi okay salamat salamat Anabel Babaran Dunya ilbida Pidad mayung gabi no Okay, cuna elar kosa main gabi. No, mano ginsando amin mayung gabi pastor kaslamo main gabi kah dia buat dia buat mano okay nak ikah dia. Pui di na. aras main gabi. No, main gabi setanan. Okay, selamat Lojina penanda Bukuk, selamat. No, kau at aku. Selamat no? Ogan Sani. Yunida Sabati Hagos. Evangeline Abelo, may gabi og sa husband, no? Joel uh, J Jion Aserbalap. As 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 may gabi ima katian Olikano. maing gabi. Okay, salamat. Junit Andig. Maayong ah, gabi. Guy okay Kinto sa, ban sa bandal. maing gabi. Ukang Luloy Mosikira. maing gabi ka ni Abrad. Uban kang sister. Yuneda Sabati Hagus. Okay, salamat. Okay, salamat kayo sa tanan, no? o kang Renan R.L. Lumamba mayong gabi Krisa Mia Kina o Grisel Lab Alegado mayong gabi Brian Dihang Itong Arlin Lalukan Jackie Lyon diyan sa Manila no? Good PM Pastor from Kison City Brian Manani Okay, salamat okay. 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 okay ato nang basahon karon nag text no basahon ta kang Rizal Love Aligado Padigos Emilia Pin Albarico Richie Antonio Ramos Uda kay magani mo gisulti Montero Okay Irel Igunya Mayong gabi Amina Pitalio Nuna Gracia Onabia Mayong gabi. No, kinit Ramos kalago. Emilia Pin Albareco Mana man Juan Rara Cadorna. No, mayong gabi eh. pagikan. Mayong gabi kayo da dunya. Nuna Garcia. Onabia. Salamat pastor. Sa imong pulung. Okay. Okay. para Pada yung tanong. Joel Nikit. Taran, taran sa ni Albarico Niki Taransa Taransa di ay Okay Pada yung tekso no So diri at makita no Kaya magtuon yung tapagayo Kaya kung makasabot ah, Agoy pagkayayas Itong kinabuhin yung kalibutan na oy O problema So may problema ni mo Kaya naging unang isusay mo kabalaka. mo O na mabalaka ka Matawag ka huwag buot Kaya di ka katuos pulong sa Diyos no? Ang kaaway sa Diyos Ang limutuos yung pulong Ang katong naglakat sa unod Kaaway sa No, oh, yung si Adim, no, yung, yung di sa Roma 88 tanaw nga sa Roma 88. Ingon dia. So then those who are in the flesh cannot please God. Oh, di ko ka pahimot sa Dios. Naglakat man sa imo nakita, mura kag stumas. Ah, di ko mo nga nabanaw si Jesus gawas kon ito sulob na ko kung tulo mo Ah, di ko mo tuog maayo ko gawas kon ako makita. Ah, mo na. Ang gusto sa Dios believe first and you, you can see the glory of God, right? Okay. Muna kayo ngundi ha? For those who live according to the flesh, set their minds on the things of the flesh. Muna itong unod sa mga butang, makita, mga problema, mga sakit. Yung mga ginuhuna, this unod. Ayaw mga nakita. Believe what the word says. You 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 will say to yours, muna mo ka, I am healed because the word says I am healed by His life. I am healed. So your evidence is the word. You you need to uh, hold fast your confession tungod kay siya nga nagsaad matinuda no sa verse 7 kung sa, sa verse 7, uh, verse 6 Verse 6, for to be carnally minded is dead. Oh, Katong mohon-ohon ang kalibutan ununod nun, un kamatayon kay sige ka hununa sa imong problema sige ka hununa sa imong nakita sige ka hununa sa imong madungog wa ka magunona sa pulong sa Dios kay kung ang imong na, espirituwali pa pulong pa sa Dios do na kay kinabuhi og kalinaw ang imong mabatunan di ka ma-problema, di ka mahadlok tungod kay ang imong na ang pulong sa Dios Dios gud pulong si Kristo gud pulong anong di man amen Muna? na Muna ganyan sa Roma 8, Because the ma, because the carnal man enmity against God, kawa lagi sa Dios lagi. Ah, for it is subject to the law of God. For nor indeed can be the <perses> God must No, muna kay ang huna huna sa unod maoy pagigawa batok sa Dios kay kini dili magmasakop sa kasuguan sa Dios o dili gayud mahimo. No, may sa may sugo sa Dios only believe. Namtura no? man dah. Ay na dagang kuskus balungus kay ang Deus nga im nagsa mamakak. No mo na nindot ka di man siya mamakak kung sa tao kamu salik salig agoy patay ka diha. Kay ang tao mo apa lang Deus dili gud mo The mind of the flesh enmity against God. Mo na ang una huna sa unod mo pakig away batok sa Deus. It is the mind that lives alone by the evidence of the five senses, excluding God, excluding the spiritual and the faith life. Una, ang una-huna mao ang nag-inusara nga nagkinabuhi pinaagi sa ebidensya sa lima ka mga senses. Walay labot ang Dios, walay labot ang espirituhanon o ang kinabuhi sa pagtuo. It it's in to death. For it belong to death, to a dead doom body ang cannot reveal God to man that he might receive his life. Na ang katapusan ni ini mao ang kamatayon makita mabasa na tos bersikulo sa uh, Romans 8:6 kay iya kini no kay iya kini sa usa ka lawas nga gihukman sa kamatayon o dili makapadayag Ah, makapadayag sa Dios nga to sa tao aron iyang madawat ang iyang kinabuhi. The mind of the Spirit in the mind of the one who has received God's life and come back into the normal realm for man. So, muna na ito, Iksu, Ay, ang hunahuna sa espiritu mo, ang hunahuna sa usah nga nagadawat sa kinabuhi sa Dios o mibalik sa normal sa gingharian o sa dapit alang sa tao. Muna ang tao, mubalik na ta sa nga ngawa, makasala. Walay problema. Wala. Di man kamutusin mo na kira. Wala man ta sa five senses. Dito ta o sa pulong sa liyo. Pag iyon ang pulong ay kabalakan, no more worry. Iyon ang pulong by stripe. You are healed. You are, we are healed. Nagyayon ng pulong sa Diyos. Uh, only believe. Ay, wala na ikus-ikus si Jesus, mag ambo mo ito. Kaya kung ito, kadawat na. Pagkahayaha. Sukundo na kay Bayronon, wala na. Basta mo, wag mo may problema. Kaya ang tanan mo magkikilalaan, gi-provide na sa Diyos. Ang tanan ng Bayronon, gi-baira na sa Diyos. Everything is pulipid. Igo na mo ito. Ngayon nga, Lord, ayahay kayo Father. Kaya igot naman kung matuos mong pulong. Yung pulong kay buhi gamahanan. Ang musalig ka Father, di God maulawan. Amen? Numur no ulaw-ulaw. Muna ang realidad. Muna ang mula, mubalik na ito sa paglakad sa pagtuo kay giristo na gud ni Jesus ang tanang butang iya nang gibuhi ang atong espiritu nga patay mo na nga siya danog sa si iba sa diha nakasala sila wala kalapay lang kini problema ilang prob kinabuhi apan kita nga miani si Kristo iyang gibayara na atong mga sala ang gusto sa Dios mutuo lang ta sa tanang butang nga gibuhat ni Jesus dito sa krus mo na miyo si Jesus it is finished binayaran niya lahat ng ating kasalanan giristo na ang lahat That's why we need to renew our mind. That your mind mabihag nga to sa pagkamasinugtanon kang Kristo. Aron ka maglakat diha sa super superman. Right? The mind of the spirit is the mind that lives by the word rather than the evidence of the physical senses. Ang hunahuna sa espiritu mo ang hunahuna nga nagkinabuhi pinaagi sa pulong kay kaysa ebidensya sa, sa pisikal nga mga pagbati igbabati na mo na igsuon muna the new the life of the new man mo ang kinabuhi sa bagong tao nakaambitas kiniya sa Dios that's why we need to walk like god hmm? what jesus did you will you will also do what jesus did ayahay dili It is only that we have come into contact with God and we can no longer be dependent upon human ability. Kini mo lamang nga kita nakahibalag sa Dios o kita dili na makasalig sa tawhanon abilidad. For we have now dwelling within our bodies the ability of God Kaya, na ah nakita karoon sa sulod sa atong mga lawas ang katakos sa Dios na ang Dios nagpuyo ni Moamen man ang realidad we belong to the new creation and are freed from the laws of sin weakness want and disease that belong to the old naisakup kita sa ung kabuhatan, bag'ung binuhat, o giling kawasgikan sa mga balaod sa sala. Kahuyang, kawalad, kawalawa, kawal, kawalad um, o sakit nga iya sa karaan. So, sa unang wala pa tayo kang Kristo, daan na itong kiniya, masakiton, problematic, perating problemaha, kagubut, kaguliang, because that is the work of Satan. apan kun ang Dios na nagpuyo nimo siya magatudlo ka na sa tibuok kamatoran o siya magagiya ka na sa tibuok kamatoran muna itong kinabuhi ng kalibutan na super hayahay no okay God has brought man's redemption in Christ that frees him from the dominion of Satan gibuhat sa Dios ang kat katabsanan katabsanan sa tao diha kang Kristo nga nagpahigawas kaniya gikan sa pagmando ni Satanas no wala na igahom si Satanas pagmando nato that we might know the things that he has freely given to us he has given us this revelation no aron kita mahibalo sa mga butang nga walay bayad nga iyang gihatag kanato siya mihatag kanato nini nga pagpadayag mabasa nato sa 1 Corinthians chapter 2 verse 12 pag sa tong kinabuhi oy unagingon diha now we have received not the spirit of the world but the spirit who is from God that we might know the things that have been given to us uh, give, may be given to us by God aban kita Nakadawat dili si ispiritu, si kundili, ispiritu, sa espiritu sa kalibutan kun dili espiritu nga gikan sa Dios aron mah atong mahibaw-an ang mga butang nga walay bayad. Gihatag kanato sa Dios atong mahibaw nga bayad gihatag sa Dios kanato nindot kay tong gihatag na, nato ang espiritu sa Dios monang nang mahimo nato ang tanan pinagikan Kristo monang ang atong kinabuhi S -s -s, mora tag anak o dili kay mora anak dito sa Dios. Nakaambitas kini sa Dios. We are complete in Him. We are seated with Him in heavenly places. Kung si Kristo naglingkod sa puno, sa tuo sa trono, sa mga o sa naglingkod kay siya good ang punuan, kita ang sanga, siya ang lawas. The body of Christ, the head of the body is Christ. Okay. Pagkanindu, tama ito pa sa preskulin No? Chapter 2, verse 13. So, nagadawat ta sa espiritu nga iya sa Dios diri iya sa espiritu sa yawa muna masabta nato ang tanang mga butang nga gihatag nato sa Dios no Ma maintindihan natin nang lahat ng mga bagay na ibigay sa ato sa Panginoon nga walang bayad free sa verse 12 ngayon dia now we have received not the spirit oh no sa verse 13 no These things we also speak not in words which man's wisdom teaches, but which the Holy Spirit teach, comparing spirituals spiritual things with spiritual. So Tanawara. Na gina sultina ta usab kini. dili sa mga pulong nga gitudlo sa kalam sa mga tawhanon amen kun dili ang tinudlo sa espiritu sa pagpasabot sa mga butang nga espirituhanon uban ang espirituhanon nga mga pulo na mo man ang realidad realidad ayahay kay tong kinabuhi kay galing atong time ingon dia the man who has been born again lives by this word ang tao nga na tao pag-usab nagkinabuhi pinagi ni pulong Christ said si Mingon, man shall not live by bread alone but by every word that proceed out of the mouth of God si Christo Mingon, ang tao mabuhi dili sa tinapay lamang kun sa matag pulong nga mogawa sa baba -ba, sa Dios by the term bread Christ has reference to the physical na pinaagi sa termino nga tinapay si Kristo adunay na paghisgot sa physical. The human is not limited to sense no evidence or the realm of weakness and defeat. Ang bagong tao dili limitado sa pagbati nga ebidensya o sa gingharian o sa dapit sa kahuyang o kapildihan. He lives when he's with God and by the authority of what God has revealed to him, to be in the world. Nagkinabuhi siya nga naiusa sa Dios og pinaagi sa otoridad sa sa kung unsa ang gipadayag sa Dios kaniya sa pulong. No galing kay tong time nabut na oi magampo na tay igsoon ato ning padayunon tingali og um, ma nya buntag lito Father God. Salamat kasi mo mga pulong that you remind us. So among nasabdan Lord nga ni anami sa dispensation of the Holy Spirit. That's why we need to walk in the Spirit so that our life always victorious. O Lord, salamat Lord sa imong pagblay sa tanang listener from the North, South, West, East. Thank you sa imong dugo na kanina sa si imong lunda na nagkakoral na super, super sweet ang ilang katulugon karong gabi. O Lord, salamat kay Father na sa lili pa ka mo balik, Lord Jesus. Salamat sa billion, billion, billion souls. Ngayon, padala sa Word of God, Spirit and Life, Pastor Alpig Gaslam. Father, we are enjoy to teach them to train them to equip them and to make them your disciples kaya lord salamat ing kakabion sa super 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 na mong katulogon karong gabi tumong kay the best service ka magbalantay oi makulang kana mo bisag gamay and all the glory and honor belong to you in jesus name we pray amen and god bless you